Nagkasali ka, nga di mo kami nasaktan. Nagkasali ka sa mga pulong mo, nagkasali ka ka na mo. O Ginoo, nagkasali ka, nga di mo kami biyaan. Nagkasali ka, nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan. O Ginoo, nagkasali kami sa mga saan mo. Nagkasali kami sa mga pulong mo. Nagkasali kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Diyos. Nagkasali ka, nga di mo kami biyaan. Nagkasali ka, nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan. O Ginoo, nagkasali kami sa mga saan mo. Nagkasali kami sa mga pulong mo. Nagkasali kami kanibo. Kay matinod anon ka nga Diyos. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor Kim on air. Pastor Kim on air. Hi, hello, mayong gabi sa tanan mga kaigsunan sa tanan mga tigpa na sa Shine FM 95.9. And this is Pastor Kim. Og sa tanan nga nagsunod na minaw mayong gabi and welcome. Nasabi ning kagabi mga kaigsunan pulong sa Ginoo madunggan og mabatian. Mga mensaheng makalangit maghatag kanatog kagawasan kung kita anda mo tuman niining tanan. Okay, banubani ko ninyo mga kaigsunan and kindly share sa atong live ining kagagabion. Og sa tanan nga mga dapit nga mabugnaon kayo, maayong gabi na ipulong sa Ginoo nga mainiton kayo, nga ihatod diha kaninyo nga magdalag kausaban ka kabaguhan sa atong kinabuhi kung kita andam laman nga mutuman. Okay, maguban-uban gid kita mga kaigsunan tanang galantaw na minaw karon din sa atong frequency nga 95.9 og sa atong Facebook live. Hay namong dapita sa kalibutan kaya mong abuton sa pulong sa Ginoo. Tungod kayang pulong sa Ginoo grabe kini kagamhanan o grabe kini kalapad kalalom kataas mga kaigsunan. So sa tanang naminaw diha maayong gabi mga pastors o mga pastor's wife and also sa tanan nga mga dapit nga kutob sa mabot sa nga pagsibya, happy day and happy night usab. Okay, so sa mga kaigsunan, enjoy and stay blessed lang mga kaigsunan. Ini nga mga oras ug takna sa kagabion, mga pulong sa Ginoo inyong madunggan og mabatian. Ato kining ipalanog mga kaigsunan kay atong ipakita da kaninyo unsay pinakaimportante nga tagaan natog pagtagaan. Okay mga kaigsunan, sa ato nga pagpadayon ining oras saktak na sa kagabihan. Sa dili pa nato basahon ang inyong mga messages o sa di pagyud nato hatag pagtagad ang inyong mga gipadang ating mga mensahe o sa uban pa nato nga mga pagtimbaya diha kaninyo. Ato na kita sa mataho manindot nga mga pag-inampo ay mga kaigsunan ka. Amahan mo nga langit nun, salamat Lord ining oras utak na sa kagabian. Salamat sa imo nga kaayod ri kanamo nga naproteksyon ka kanamo Lord sa nakadayang sitwasyon sa kalibutan.
imo ming gibantayan, imo ming gilig-on, wala may nimo gipasagdan kanunay ka nagatiman nagbantay diri kanamo. Lord, salamat kayo sa imong nga kaayo, sa imong gugma, sa imong pagmahal nga midangat gud diri sa among kinabuhi. Lord, salamat kay Amahan. Taliwala sa tanan naa ka nga among kauban adlaw gabi. Natulog mig nagmata naa ka among kauban. Salamat Lord sa matag usa nga niya karon nagalantaw sa Facebook, nagapaminaw sa radio set, og ikaw ang Dios sa langit nga maghatag kanamo og dugang kalig-on, dugang kadasig kanamo nga tanan. Father God, akong ginatugyan, ginasalig kanimo kining tanan. Mga bulhaton nga makalangit Lord, ikaw mag-abli sa mga kasing-kasing sa matag usa nga naa karon, sa mga tulutag sa kapanimalay, may sakit, may balatian, may problema. Nagatuo kami Lord nga Dios ka sa langit, buhi ka, ug sa umabot nga panahon mobalik ka. Apan sa di pa ka mobalik, maghimo kag dagko milagro ngadto sa may sakit, may balatian, may problema, may kalisod, may kabugat sa kinabuhi ining oras. Salamat Lord kini nga mga bulaton, kini nga live, kini nga mga radio station, kini nga imong gitugyan nga mga gamit Ginoo. May kaymuan kini ining kalibutan sa dili pa ka mobalik Lord, dad-a kami sa imong nga pagbalik. Nasayod ko Lord nga di mo nimo kalimtan ang imong mga anak nga matinud-anon, matinumanon kanunay diha kanimo. Salamat Lord sa mga naminaw naglantaw, may himuon kang milagro, may himuon kang dagkong butang alang kanila. Salamat Amahan, kining tanan akong giampo, pinagi sa mga anak nga mga Kristo luluwas, kitang tanan sabay magaingon. Amen o amen. Okay, mga kaigsunan ko, mayong gabi o kumusta? Salamat sa tanan nga naminaw mga kaigsunan. Okay, salamat kayo o padayon kita. Kay nindot kayo ang pulong sa Dios nga tumadunggan og mabatian. Ining oras suktak na sa kagabian. Okay, atong tagag pagtagad ang mga mensahe nga midangat dinhi. Gikan rin Ladilin, Alba City, Mangyaw. Mayong gabi Pastor. Gikan ni Pastor John Rel, mayong gabi Pastor. O live kakaroon sa 101.3. Gikan ni Nanay Auring. Good evening Pastor. Di na ko kadungog sa Shine FM 95.9. Sige lang na ang Dios may mga paagi o may mga rason siya niya ng tanan. Mayong gabi ni Brother Brian Himina nga naglantaw ka na to karon. Mayong gabi Pastor Kim. O may gabi isab diyan ni Brother Rifat from Upper Lambog diyan sa may Badjan. May gabi Pastor, live na ka sa 96.7 Shine FM Upper Lambog Badjan. Agreet ko sa tanang taga Upper Lambog. Request ko song Pastor ang magpadayon. Basta ikaw magpadayon, ikaw makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Ay ginig sulay paghunong kay mo na delikado kayo mga kaigso. May gabi ni Aisa Maiso Lastimoso. Mayong gabi Pastor. Greet ko ni Lini Narciso o Joey Narciso diha sa barangay Agutayan from Ayungon. Alamat sa itong mga kaigsunan. Paki-share lang mga kaigsunan sa itong live o sa tanan nga mga nagsunod og naminaw. Ining oras suktak na sa kagabion diha sa may Upper Lambog. Kumusta mong tanan mga kaigsunan? Kumusta ang mga naminaw dahil sa 96.9? 96.9 ba to? 7 di ay. O, kumusta mga pinangga? Padayon. Muna yung mga butang nga gihatag sa Ginoo atong ipagamit sa iyang nga buluhaton. Ato gikining pauswagon mga kaigsunan sa iyang pamaagi. Dako na nako kalipay nga daghan ng tao nga mosalig motuo diha sa Ginoo. Musangpit sa Ginoo og magkinabuhi nga sama sa Ginoo mga kaigsunan. May gabi diyan ni Brother Flores Lowen sa Tuesday. Blessed Tuesday evening. Pastor Kim, you're watching and listening from Montalban, Rodriguez, Rizal, Manila. Okay, salamat kay sa inyong paglantaw, pagpaminaw. Ipadayon ang inyong paglantaw kay pulong sa Ginoo atong mabatian. Ining maong sibianan nga magtudlo kinig magiya sa katawhan sa pagkinabuhi nga balaan, kay kung way pagkabalaan walay makakita sa Dios. Mao kini ang kamaturan mga kaigsunan o kang kamaturan sakit usahing paminawon. Munang daghan kay mga simbahan gibiyaan, lalo na ang pagang pastor stricto mga kaigsunan magtudlo kay nganuman bisag klaro kay gahimo og dili mayo ang leader apan tungod kay ang wali makahapuhap raman sa dugan. Sige na lamang basta kay naay simbahan. Igsoon ayaw ka confidence mong kagalingon nga na kay simbahan.
Kay dili pa na sigurado ang imong nga siguradoon ang imong kinabuhi husto sa tubangan sa Ginoo. May gabi din Steve Angelo Bustamante, blessed evening Pastor Kim, and also ni Pap Jilon Mingkito Garces. Mayong gabi Pastor Kim, mayong gabi isab mga kaigsunan ko. Padayon sa pagpaminaw, padayon sa paghahimog mga bulaton nga makalangit, ay kalimot sa pagampo pagbasa. Kay importante kay kini mga kaigsunan ay gimog kalimot sa pagbasa sa balang kasulatan, kay balang kasulatan maghatag og kahayag sa imong dughan. Ang kahayag igsuon ko, nindot nga maglakaw ka sa kalsada, sa dalan o sa bisan asa nga hayag kay makita nimo imong padulngan. Mo ka na mga kaigsunan, nindot nga naa kay Biblia imong basahon kay klaro kayo ang imong atubangan. Kung angay bakang mohunong mo padayon, muliko mo abanti mo atras tungod kay naa kay naklaro nga nakita. Muna igsuon ko, ang tao gani nga pirming himasag Biblia, unsa may madunggan mabatian problema kaliso di na matingala tungod kay nasayod siya niya ang tanan. Og timan-in nyo ni ang mga tao nga pirming gareklamo, pirming gabalibad, pirming igsuon ko nga musukhay sa mensahe sa Dios, mao nay way basa-basag Biblia, igsoon mo nay daling masuko. Okay, maayong gabi sa tanan nga nagapaminaw. Ato ning i-play niyo mga song request ron mga kaigsunan ha. Dahil bagong request dre bago ha Ginoo. Kini igsoon amo ni awit og balaguhon pa, pero nabag-o na ka, okay na kayo. Di ba? Og awit pod nga para sa uban nga balaguhon pa, mo na siya. Salamat sa itong mga kaigsunan og di mensahe nga atong na mabasa gyud dire. Mayang gikan ni Sister Janice. Namina Sister Janice. Okay, kining mayong gabi Pastor Kim, naminaw ko nimo karon sa imong live diri sa Malalay. God bless Pastor. Salamat si Ginoo Kim, Pastor Kim. Linaw ra ang signal karon sa Malalay Ronda. Salamat Sister Janice nga naglantaw day nato og naminaw pagyod sa ato nga frequency nga 95.9 mga pinanggaog. Di pagilaing mensahe. Gikan ni Sister Loida. Pastor Kim, good p, minaw mi si Loida diri sa Badjan. Salamat kay Sister Loida. Salamat sa tong igsoon, naminaw sila sa 95.9. Taliwala sa Bagyo, padayon. Segway Kurente, padayon gihapon. May mo diha kay murag okay ra inyo hang dapit mga kaigsunan dire. Sige ra gyung gaulan hangtod ron. Aura ni huno magkadali. Nya hangin mga pinangga. Okay na pagilain nga mensahe. Ato ni paspasag basa kay basi ug maulahita. Atong pinangga. Brother Darrell, malipayong gabi Pastor Kim, ug malipayong gabi usab sa tanan. Laygo ng Dios sa matag. Usa kanato nga nagkinabuhi watching from Argos sa Tubig, Zamboanga del Sur. Request kog kantang makalangit Pastor Kim, awit pasalamat. Atong i-check. Wala ginang awita. Dapailain gikan sa tong igsoon ni Florentino. Go to God be the glory. Daghang salamat sa Ginoo. Welcome back Pastor Kim. I bless kanunay sa Ginoo. Asa na? Wala man. I-bless kanunay sa Ginoo ang imong kinabuhi Pastor. Salamat sa tong igsoon ni Brother Billionaryong Florentino. Salamat kayo sa matag-usa. Muna mga kaigsunan dinhi ang pagtudlo nato. Pagkanta mo pa kay istorya. Ako gining isulti mga kaigsunan. Di ko magtudlo diri unsay imong gusto, magtudlo ko diri unsay gikinahanglan nimo. Kay sa tinod anay mga kaigsunan, di gyud ko mag-comfort nimo. Kay mag-comfort ko nimo, dako kayo kun atong i-wide ang atong hunahuna. Daghang wali nga ma-comfort ka. Pero pangutana igsoon, kumusta imong kalag, ma-comfort pa pud agway. Inaabay comfort preaching igsoon ko, yes, ma-comfort ka. Yes, physically, mentally, emotionally, ma-comfort ka. But ang reality igsoon, kumusta?
magdala ba ni og kausaban sa imong nga life nga maghatod ka nato sa langit? Ang total changes igsoon ko sa atong kinabuhi, total revival, mo kanay pinaka-importante nga gikan sa bad mahimong good. Porti man idili bet tanang good nga atong sa atong mga mata, sa atong panghunahuna is accepted ni Jesus. Ha? Kaya ba human righteous right so na? So dapat based on the Bible ang atong pagsunod, ang atong pagkamatarong based on the Bible. So muna mga kaigsunan nga dinhi atog yung iklaro o atog yung ampingan nga walay mga leakage nga pwede tang makasala. Usahin naman ko yung mga panahon nga moyon-oyon ta sa sistema sa kalibutan para lamang i-comfort ang atong dughan. Kay mahadlok lagi ta nga mahiobsan, biyaan. Ako di ko mahadlok biyaag viewers igsoon. Ngano man, ang akong gikahadlokan, biyaan ko ginaman ang mutudlo gyud ko igsoon, muprangka por prangkam pagkaistorya kay ngano, di ko kabalo ugma na pa ba. Unang maniguro ko karon pa lang daan naa kay mahuna-huna sa dili pa mawala ang kinabuhi sa tao. Imong mahuna-huna nga mao din ibutang nga direct to the point nga imong himuon aron makaanha ka sa langit nga giandam sa Ginoo. Lalamat sa mga kaigsunan nato nga nag-share ni Brother Darrell, gikan ni Sister Lini. Blessed evening Pastor Kim, musta na ang tanan? Request lang ko awit Makalangit Labihan. Tanang i-play na mga labihan. Ang ubang songs ninyo ha, wala mga kaigsunan. Okay, gikan ni Kimberly, maayong gabi Pastor Kim, watching here in Danao. Danao, Cebu. Stay safe aga. Og mao na mga kaigsunan nga importante kaayo nga ato gyud nga i-promote ang mensahe sa Dios mga kaigsunan diha kaninyo. Kay ngano kung walay pagkabalaan sulod o gawas di gyud ta makapunta sa langit. Okay mga kaigsunan, stay tuned and stay blessed mga kaigsunan gatong isgutan unsa ka importante ang mensahe nga ato gyud nga gipadangat kaninyo. Maayong gabi Sister Churian, thank you for watching dia sa may butong badyan uban dia sa imong tibuok nga pamilya. May nga pagpaminaw kaninyong tanan nga mga kaigsunan ko. Kini nga mga bulhaton mga pinangga dili man ko kada adlaw o kada gabi maka-live tungod sa mga rason usahay way kuryente, way internet. So guban pa may lang maadlaw kay pwede ta maka-broadcast igsoon ko, no? Pag maadlaw pwede, no? So apan sa gabi di ta pwede tungod kay limited man atong power. So muna mga kaigsunan nga atong gipaningkamutan migasto sa lapi without asking or expecting any in return mga kaigsunan ko diri kanako og diri ini nga mga bulaton tungod king atong tumong og tinguha mga kaigsunan is mapaabot diya kaninyo ang kamatuoran. At least dili ko ma-blame kay sumala man gyud sa Biblia kun dili na to ikawali tungod kay dili pa malipay ang Dios igsoon ko sa usa ka tawo nga makasasala nga makabsan sa kinabuhi. O kita nga mga nasayod sa kamatuoran kung dili kita sulti nini, dili kita magpadayag nini, kita ang hibasulan sa Ginoo. Muna mga kaigsunan, ayaw ka mo katingala tungod kay dinhi kung makasabot lang gid mo pag-ayo, ako ging iwagwag ang unsay angayan. Unsay angayan. Kay delikado kayo igsoon kung kita sa atong kinabuhi wala kitay pag-amping o pagbantay sa mga butang nga ngayon atong himuon diri sa kinabuhi. Muna nga kung atong hunahon mga kaigsunan, usahay sa atong kinabuhi karon daghan kay tang gifokusan. Pero kung imong paistoryahon bisag mga Kristohanon, Ginoo gyud. Ginoo gyud. Ginoo gyud ko ay papili Ginoo gyud. Pero arita sa akto nga sitwasyon igsoon ko atong tanawog mahitabo pa ba? No? So simple lang kayo nga pagsimba na ay mga gagmay nga distraction maglisod na. Daghang mga tao nga mahadlok nga maka-absent sa trabaho. Daghang mga tao nga makahadlok nga ma-demote instead ma-promote sa trabaho. Giproteksyonan gyud na pag-ayo
gibantayan gyud na pag-ayo nga dili na mahitabo. Di ba? Ngano mo na kung gitudlo mga kaigsunan kay ngano? Grabe ka agaw pansin ang kalibutan karon. Adlaw-adlaw adunay mga pag-uswag. Adunay mga makalingaw, adunay mga makalipay, adunay makakuha og atensyon, malingaw ka, ma-enjoy ka sa mga naa sa kalibutan igsoon. Ha? Naa kini sa kalibutan. Kung imong tan-aw nagkawala na ang ka-excited sa tao alang sa bulaton sa Ginoo, even gani sa mga pastors, nagkalaya na. Ha? Halos wala na ilahay, wa na excitement alang sa mao nga bulhaton. I don't know og unsa na lay gihunahuna mga kaigsunan. Ha? Muna mga kaigsunan, na busy sa mga butang which is walay kapuslanan. To tell you honestly, musugot kag sa madili, it is biblical. Way kapuslanan ang imong gipaningkamutan karon. Gusto mo biblical mga pinangga? Kay basi bag maingon mo ang biblical man ang gisulting Pastor Kim? Ha? So laig ba sa igsoon panultihon 11:4? Palagkog boss mga kaigsunan. Ha? Muna kung imo nga tanawon, panultihon igsoon 11:4. Muna mga kaigsunan karon, unsa may pinakaimportante nimo nining kalibutana? Timan mga bahandi nining kalibutana mawala ra. Ha? Mawala ra. Mawala ra na mga kaigsunan apan ang pulong sa Ginoo magpabilin. Pagkadaghana igsoon, labi na kay dagi posto igsoon si Gabriel Amparo. May gabi Pastor Kim. Daghang kayong tao karon na nag-celebrate man siguro ni sa Halloween party o kalag-kalag. No? So, kaning Halloween, yung kalag-kalag, pertigyat. Kay birthday sa mga namatay. Igsoon sana ka kuan doktrina na sa walang kaalam-alam. Asa na maro ko mga kaigsoon ng galantaw. Ha? May ni Pops Gilon, Brad Pops Gilon. May gabi dia kanimo. Panultihon 11:4, dili magpulos kanimo ang bahandi sa adlaw nga ikaw hapit na mamatay. Apan ang katarong magluwas kanimo gikan sa kamatayon. Kana nga gipasabot igsoon, it might be physical death or eternal death. Okay? So it might be na ha. Posible kung ikaw sa katao nga tarong, uy tarong man day ni nga tao di ay. Ayon yung naghilabti kay tarong man din. Amura bag na pagkamalan. Pag ari mo ka sa eternal igsoon, kung ikaw sa katarong nga tao, natural, dadong gyud kag langit. No? Salamat kay sa itong mga kaigsunan. Ha? So, pwede pa mo mangita mga kaigsunan ko og supporting verses. May tungod niya na. May nang ma-bright sagta ba? Mga supporting verses or sulain pa na is mga references. Another nga mga supporting verses. Kanang supporting verses mga kaigsunan ko is dugang na sa pagpaligon. Halimbawa, kaning mga panday direto mga kauban. Di ba kung usa ka kapanday, labi na og kahoy, mostly sa kahoy mangyod. Abisan gani og sa kuan, kanang sa simento ka. Di ba kabantay mo na butterboard, kabantay nimo na mga bris. Okay. Nayo sa kahaligi di ang gabarog, labi na og kahoy ang atong ipabarog nga haligi. Kung usa lang ka bris, maya sa usa lang ka direction, dili four directions igsoon or upat ka sides, inigduot sa pikas, posibleng matumba sa pikas. Ha, inigduot sa pikas, posibleng matumba. Pero igsoon, kung adunay upat ka mga brace, mga pinangga nga ibutang sa isig ka sides, bisag asa nga direction, asa ni may sa idot, mupugong gyud siya. Laktod pa ka istorya, kung ang mensahe sa Dios adunay daghan nga mga ga-support nga mga verses niini,
kini nagpasabot nga nagdugang kini pagpalig-on. Ha? Nagdugang kini pagpalig-on mga kaigsunan. Muna nga importante kayo nga nasa bodya nga makatabang sa mao nga bulhaton nga dili lang kay ako lang diri mga kaigsunan ko mag-abli kamo usab. Ako sab nang i-share diyan ninyo nga ron usab igsuon ko mahimo nga mapalig-on pa ang mga pulong sa Ginoo diya sa inyong kinabaydagan sa mo makatunan. And even bisan kamo mo share mga kaigsunan sab ko makatunan tungod kay bisag gabasa ko Biblia adlaw-adlaw ako nang gipaningkamutan nga mahimo dili sab ko moingon nga kompleto na. Padayon kung maningkamot igsuon ko unsa may posible pa na akong mahimo para sa Dios. Og timan ini dili lang kay igo kang gabasa. Dili kay igo kang gatuon. Daghang kag mga butang nga kinahanglang katuonon lalo na sa giingon diya sa Biblia, ayaw gayud kalimti ang masahon sa balad kinahanglan tunan mo kini adlaw gabi pag kinabi sumala sa tanan nga nasulat nini. Sa ato pa mga kaigsunan, dapat dili lang ka maningkamot nga makabalo, maningkamot kang ma-familiarize nimo na siya. Pinakanindot igsuon ko is imong ikinabuhi. Ikinabuhi nimo ang unsay imong nabasahan. Muna igsuon ko daghan nga gatuon og Biblia. Daghang gabasag Biblia, daghang gawali. Pero kumusta na kinabuhi ba? Sa panahon nga maabot ang kalisdanan o kapaitan, kini iya bang magamit? Daghang na itabuan na igsuon ko, wala gyud kini magpulos. Ano pagtagad ring mga mensahe sa dato nga pagpadayon. Salamat kay sa pagpabot sa mensahe. Salamat pa Brother Pops Gilon and also ni Brother Darrell. Og ni Nanay Lilian Arisa, maayong gabi sa tanan, Pastor King, Pastor John Rel og Pastor og Sis Luning Tirambolo and pamilya Pastor Durano and family na watching from Ronda, Cebu. Salamat mga kaigsudan. Mabot ang panahon mga kaigsunan, mga bahandoy na to ining kalibutan na wala na'y kapuslanan pero karon gipaningkamutan. Timan Mabot ang panahon nga gun sa may naa na to karon wala na na'y bili. Ato na lang pangyatak-yatakan. Ato na lang ipanglabay o ipanghagad. Moabot ng panahon na igsoon ang unsay babutang nga imong gipaningkamutan karon dili sayop nga naa kaniya na. Pero igsuon mo ni bantay dili sayop nga may bahandi ka, dili sayop nga may bulawan, dili sayop nga may kwarta, dili sayop nga may balay, okay nang tanan. Pero timan ini igsuon, basi ba og kanang mga butang nga imong gipaningkamutan karon maunay hinungdan nga nalayo ka sa Ginoo. Og ayaw tuguti igsuon nga unsay naa nimo nga butang maunay mo ganoy kanimo sa pagpalayo sa Ginoo. Hinoon, kana nga mga butang, maunay magtuklod nimo padulong sa Ginoo. But kinahanglan nimo na nga mawala, kinahanglang mawala ang imong gugma sa maong nga salapi o sa maong nga mga butang. Kag maunay maghari igsuon ko ang gugma. Di na ka mo simba kay nagatiman sa negosyo. Di na ka kay basig mawala unya ni. Basi. Sultian ti ka sa tinod igsuon. Pag maabot si Mr. Kamatayon, maabot ang mga problema, maabot ang bagyo, maabot landslide guban pa. Kuyog kastabon sa imuhang bahanday. Muna mga kaigsunan, huna-hunaa pag-ayo sa makadaghan. Kung naa may importante karon nga imuhang tagaan sa dakong pagtagad, walay lain ang pag-alagad sa tinuod nga Dios. Ang pagbiya sa kasalanan o ang paghunong sa pagbuhat sa daotang mga binuhatan. Ayaw ipadayon igsuon ang imong nabalaan nga sayop. Ayaw ipatuyang ng garbo. Kay ngano, ang Biblia nagsulti gyud na mabasa na ginaigsuon. Ya sa panultihon, kapitulo 11, versikulo 4. Unsay gisulti dia mga kaigsunan? Sa iyang kaugalingong pagkapukan. Ang pagkamatarong makaluwas sa tao nga dili limbungan. Apan ang tao nga limbungan malitag sa iyang kaugalingong kadalo. Tanawara? Muna mga kaigsunan, mao gi hinungdan mo na giingon, adunay pasahay da sa Biblia, kita ray naghimog silot. Kita ray naghimog silot nato. Muna mga naminaw karon, atong ayohon gyud pag-usisa ang pulong sa Ginoo.
Ayaw ninyo igsuon pag una-una nga pag maghisgot og pulong sa Ginoo relihiyon. Pag maghusgot gani og magwali awa na pangabig. Mga kaigsunan, ayaw niyo naghuna-una. Ang atong gihuna-una nga mabag-o ka. Kay ngano, dili ka pwedeng mabag-o kung dili ka makadungog sa pulong sa Ginoo. Ha? Ha? Dili ka pwedeng mabag-o kung dili ka magsunod sa kabubuton sa Ginoo. Munang ayaw igsuon ko pag kinabuhing dautan. Ang katarong manalipod sa taong dili sad-an. Ha? Apan ang pagkadautan makalaglag sa makasasala. Panultihon 13:6. Salamat sa lain nga pagpalig-on igsoon. Pagka-importante gyud sa taong matarong o kabalo mo, dili pa na mapamatud-an ang imong katarong, ang imong kalig-on kung dili ka masulayan. Kinahanglan ang usa ka tawo gyud masulayan o usa ka butang masulayan. Di ba kabantay mo sa mga kuan, mga sticker nasa electric fan o bisan aon sa mga appliances, di ba na ay QC? Quality pass man siguro na. Oh, QP to basta kay naagi to igsuon nga kini ni pasar. So kinahanglan mo undergo siya og testing kung kini lig-on ba. Dapay lain. Dili makaayo kanimo ang bahandi nga naangkon pinaagi sa limbong. Tanawara, nani mabasa panultihon 10:2. Dili makaayo kanimo ang bahandi nga naangkon pinaagi sa limbong apan ang pagkamatarong makaluwas sa imong kinabuhi. Usa igsuon tungod sa bahandi manglimbong po pagkasayang. Sayang gyud kayo. Wala mga kaigsunan sa tong kinabuhi karon pagkasayang kung midoswag ka, midato ka, nadonahan ka or na arang-arang ka pero naa kay gitumban. Naa kay kana bang napasakitan or naa kay kining giabusaran pagkalisod ni anang pamagiha mga kaigsunan. Muna, kung atong tan-awon igsuon sa atong pag-alagad sa Ginoo sa atong pagsimba, atong siguradoon nga malangit gyud ta. Kay daghan ba nangalagad nga partial nga para na lamang gyud makaingon nga nagsimba, para lang gyud matawag nga miyembro, para lang matawag nga nagsimba anang simbahana. Pero sa tinuod-anay ang kinabuhi pagkaway klaro kay walay tinuod nga kabaguhan nga bisan diha siyang kaugalingon, makaingon pa manggani ka. Batiya atong buhata. Batiyam na ko batasan usahay. Bisan ikaw gani sa imong kaugalingon lang makapanaway pa man kanimo. Munay dako kayo igsuon nga dako na tong susiyon sa atong kinabuhi. Nga diin usahay dad-o nato ang atong pag-alagad sa Ginoo sa isandig nato sa usa ka butang. Usahay kung makahatag na ta sa pastor, makahatag ta sa simbahan, o makadonate ta diag unsa man nga butang, confident ta sa tong kaugalingon nga malangit tatag mo balik ang Ginoo. Pagkadako ginambut-buta igsoon. Ayaw gisalig diyan, makaay ka na pulo ka og 10,000, kana pulo kag 5,000, mura nagharahoy kay imong kinabuhi. Ayaw sa. Kay di pa na may katapusan sa tanan. Sultian ti kay igsoon. Ang Biblia dili usa lang kasugo. Dapay lain igsoon. Salamat sa tong igsoon kay naunhan gyud ko. Ang isunod tanako nga verse mao gyud ni. Pero salamat kay naay mga abtik. Amo na ni di na ko ani magproblema. Munag mag-live ko. Nana mo, andam na mo kanunay. Ako sa rin basaon kapit tindaghana messages na ni mga pinanggaha. Okay, maayong gabi Pastor Kim, naglanog-lanog ang pulong sa Ginoo diri sa diri Pastor. I'm sure daghan na usab nga mga kalag ang makakaon sa iyang pulong. Mga busog dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Salamat ni Brother Albert Himina nga naglanog-lanog karon diya sa Ronda. Dapay lain. Good evening Pastor Kim, kumusta usay tin-aw ang tingog klaro? Dili kayo maklaro imo tingog hinay ang signal. Mo request lang kog song anak balik na. Gikan ni Joan Eliminio diri sa Buyo Claudio Toledo City.
Naiusahay kusog, naiusahay hinay. Ang atong signal mo gud hinay pag yun mga kaigsunan. Okay. Salamat kay sa itong mga kaigsunan nga nagpaabot gyud sa inyo nga mensahe. Salamat Brother Albert og sa tibok nga pamilya og napay laing mensahe. Asa naman to? Kini akong kuano ni kini ako nang gi-mention kagay na mga kaigsunan, no? Dara. Ipanglabay na lamang nila ang ilang mga plata o bulawan ngadto sa kadalanan. Daw butang mahugaw og dili kini makaluwas kanila sa adlaw sa kasuko sa Ginoo. Dili kini makabusog kanila, mao kini ang nagdala kanila ngadto sa pagpakasala. Correct. Muna igsoon no, sakto sa. Manang usahay daghang masuko. Mangigo man, tanawa. Magisgot tag bino, magisgot tag ilimnon og uban pa nga kining makaangin sa pagpakasala og mo'y paaging ikaw makasala. Mangigo. Sama sa kong gingon mga kaigsunan, dili ko magwali dire para malipay ka. Magwali ko dire para mabago ka. Kaya magwali ko para malipay, kadaghamang wali na to makapalipay. Pero man akong gingon kanunay. Di ko magwali kung sa imong gusto, magwali ko unsay gikinahanglan sa tao. Ang gikinahanglan sa tao, igsoon ko, tinuod nga Dios. Tinuod nga kabaguhan, tinuod nga kausaban, tinuod nga pag-alagad, tinuod nga pagtuo, tinuod nga pagsimba, tinuod nga pag-alagad sa Ginoo. Dili nang moingon nga nangalagad ko Ginoo pero ang kinabuhi way kabaguhan, nara sa bisyo kahilayan. Moingon nga nagsimba ko, anak kong relihiyon na giuban ako balik-balik ka ng simbahan, nabantok ko na bala dalag balik-balik. Pero tanawa ng kinabuhi, tanawa ng kinaya. Maubanay anak o Ginoo, sultian ti ka sa tinuod igsoon ko naminaw ka karon. Bisag kapila pa ka nagsimba, bisag 200 pa katuig nimo balik-balik ka ng simbahan. Kung ang imong kinabuhi walay kabaguhan, moingon ko nimo dili ka anak o Dios. Bisag gasampit pa kag Dios kada adlaw, bisag imo pa nagilok do ng imong Dios, moingon ko nimo dili ka anak og Dios. Kaya ang anak og Dios buotan. Anak og Dios di masuko, ang anak og Dios dili mamalikas, kaya ang tinuod nga anak og Dios dili mapasigarbohon, ang tinuod nga anak sa Dios dili andakan, dili musukol sa ginikanan, respetado ang anak og Dios, dili mo tabako, dili mo mama, dili mo inom og ilimnon makahubog og uban pa nga makaangin sa pagpakasala, dili mamaligag ilimnon. Muna'y tinuod mga kaigsunan ko, kay nga naman, naagid na sa Biblia, makaangin ka sa pagpakasala. Dili magsimbag Diyos. Dili mamarang. Dili makikilawas sa isig kababae o isig kalalaki. Usa makikilawas, makigminyo sa babae o sa lalaki nga ang Panginoon, 18 pataas, kasado, usa magdulog. Muna'y klaro mga kaigsunan. Muna'y tinuod nga anak sa Dios, nagamping kung ikaw nakasala man, ay kagulay ang kabalaka, kay may Dios mo pasaylo kanimo. Yes, kitang tanan nakasala, kitang tanan nakalapas, ako nakalapas. Pero magpabilin ba ta nga nagkinabuhi sumala sa ato ang kalapasan? Muhunong ta, muundang ta, og atong himuon sumala sa Biblia. Klaro kayo. Ipanglabay na lamang nila ang ilang mga plata bulawan ngadto sa kadalanan, daw butang nga mahugaw og dili kini makaluwas kanila sa adlaw sa kasuko sa Ginoo. Tanawa igsoon, mabot ang panahon, karon ay dalo kayo. Karon dalo Pastor, imo na rin baka, imo na rin karabaw, imo na rin balay, imo na rin sakyanan, imo na rin pastor, sao man nimo, halakan ana. Karon dagha magpagulbol, ikanapulo na pod, halad na pod, ngayo na pod. Dagha magpagulbol na. Pero sultihan ka sa tinuod igsoon. Pag abot gani sa panahon nga moabot na ang kalisdanan, kuratan ka, kulbaan ka, wa na galinog na, wa na gapatay na, unsao naman rin ako. Wabot ng panahon na, ang imong pinakapangitaon, maluwas ka. Anang panahon na, 100% mahitabo ni ang imong pangitaon, kadang maluwas gyud ka. Og sa imong huna-huna, arong ka mamaluwas, muhatag ka. Ihatag ko ni pastor, baso na lang si pastor mo sugot, walihan ko niya, tudluan ko niya, muduol ko ni pastor, ba nila matabangan taguban pa. Pero di na, balibara na. Og moingon ka,
kamong mga bulawan, kamong mga kwarta, kamong mga trabaho, kamong mga negosyo, taas kay kong panahon ninyo, halos di ko katulog, halos mamatay ko, gipatuluan tamog singot, pero karon nagkinahanglan ako kaluwasan, di man day mo makatabang, may paipanglabay tamo. Mo na may tamo. Tara mabasa mga kaigsoon, panglabay na lang. Ha? Kwarta, kuha kag kwarta, bit-bit kag kwarta. Unsa man nimo ng kwarta? Labi na igsuon ko og kana bitawng kanang after rapture mga kaigsuonan. Naon sao naman ni ron? Ang uban to ana gipang rapture na. Ikaw nabilin. Nya kay biblikal man mga kaigsuonan pangitaan nyo ni ha. Magsuroy-suroy kag asa ning simbahan, suroy-suroy kag asa ning gawali, suroy-suroy kas kabukiran, kasyudaran bisag asa man dagway ni pastor. Kay ganahan kong maminaw wale, gigutom na ko, pero dili na kagutom sa pagkaon, dili na kagutom sa mga humba igsoon ko, kagutom na spulong sino pala kong post. Mabot ng panahon ng mga pinangga, ang imong pagmahay sangko gyud sa ilalom sa pinakailalom sa yuta. May pay na minaw ko kaniadto, may pay ni patuo ko kaniadto, kay usahay igsuon ko nay tao nga usa pa makaila og Ginoo, usa pa makaila sa iyang sayop pag magmalatay na kaayo. Ha? Amo na mga pinanggadigin mo kamahay. Kay naagyo diri ang mga mensahe sa Dios nga klaro kaayong nagapadayag. Ang tao dili gayod makalukat sa iyang kaugalingon, dili niya mapalit sa Dios ang iyang kinabuhi. Tinuod gyud na. Salmo 49 7 ngadto sa 9. Gatuo ba ta igsuon nga tuang kinabuhi atong mapalit? Na. Una igsuon ko, dili nimo pwedeng paliton. Walay bilyonaryo, trilyonaryo ining kalibutan nga mubayad alang sa kaluwasan. Wala. Pobre og dato, usaray paagi mutuo ni Kristo Jesus. Dili dawaton tungod kay dato ka, dili kaingon dili dawaton kay pobre ka. Kung ikaw adunay kasing-kasing nga madintinuhoon, madinawaton ni Kristo, madato kag mapobre, dawaton kaniya. Makasasala kag dili dawaton kaniya basta makita sa Ginoo ang imong kinabuhi, grabe kasinsiro kaniya. Ang tao dili gayod makalukat sa iyang kaugalingon, dili niya mapalit sa Dios ang iyang kinabuhi. Kay mahal man kaayo ang kinabuhi sa tao. Grabe de ka mahal man kaigsunan ha. Walay iyo pananglitan og naay makapalit og kinabuhi, mamalit na lang. Ang ubang tao siguro moingon, magtigom lang ko kwarta. Sama ni mo? Kay panalitag mamatay ko, pwede pa kong kapalit og laing kinabuhi. Maminaw ko, marag mamatay na lang po siguro tag tinigom og 1 trillion. Isa nang 1 trillion igsoon ko? Galisod mangganig 1 million. Napay billion. Samot as trillion. Samot na gyud magalyon. Ha? Muna mga kaigsunan ko, ako musulti kanyo prangkang pagka-istorya ay magpalabi an inyong kogi diri sa kalibutan, sakto man na, pero ay palabi kay basig makalimtan nimo ang tinuod nga kahulugan sa atong gininhawa karon. Basig malimot ha. Wa ko mag-ingon nga sayop man ang pagpanarbaho, wa ko mag-ingon nga sayop ng pagnegosyo, pero ako moingon ayaw pagkumpiyansa kay basig maligas ka. Ha? Ayaw pagkumpiyansa kay basig maligas ka. Ayaw pagkumpiyansa basig maligas ka. Napay laing mensahe igsoon. Ha? Salamat kayo ni Brother Armando. Mayang gabi Pastor Kim, tinuod jud na pastor. Mahilayo jud sa Ginoo ang usa ka tawo kung sani? Padadaan ko gutom. Isaha. Kay murag lain na akong nabasa. Lain na po ning buhata igsoon, lain na akong nabasa hinoon. Okay, so maayong gabi Pastor Kim, tinuod gyud na. May layo jud sa Ginoo ang usa ka tawo. Ang usa ka tawo kung higugmaon niya ang tanang butang ni ining kalibutan. Unang Juan 2:15. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan bisang unsang iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan,
wala ninyo ang kalibutan, wala ka mo mahigugma sa amahan. Klaro kay na igsoon. Ha? Muna ganitong gitudlo kaninyo, akong paningkamutan nga kanang naagi mga brace magpalig-on igsoon. Ha? Matapos ang langit ug ang yuta, apan ang akong mga pulong magpabiling gayod sa kanunay. Tinuod. Muna mga tapos man atong kinabuhi mga kaigsunan. Pero ang pulong sa Ginoo dili gyud matapos. Dira. Muna nga ko ay igsoon nga gipaabot niya kaninyo. Nakoy pahinomdom mga kaigsunan ba? Mga kaigsunan ko mga viewers, pila mo kabuk kalantaw karon ako'y tambag ninyo palihog. Usala ni ka concern. Di ba naamag mo yung mga friends sa Facebook? I-try to advise, do it privately. Ngayon kay daghan kay kung nakita makauulaw kaayo ba? Nga naman pastor. Nabalaan Kristohanon, nabalaan nga nagsimba, nagbalaan na amen, thank you Lord, hallelujah. Pero wa ba rin nyo ma-notice ang mga post, ang mga background, dili man haom sa giklaim? No? Dili haom sa giklaim. Layo kay tinuod. Og ang mga post walang kabuluhan. Dili ka ka-relate, dili ka maka-notice that he or she is a Christian. Kabantay mo? Sounds like nga nag-promote siyang kaugalingon, nag-promote sa unsa diha. Igsoon, once we are a Christian, dapat atong makita ang tanan nato nga mga deeds, which is promoting, naatay gina-promote something nga naatay gi-promote. Okay? Naatay gipakita ba, naatay gi-view, naatay ipakita sa katawhan, which is mauni ang trabaho o mauni ang buluhaton diha sa ministry, diha sa Ginoo. Pagpupuri sa Ginoo. So daghang kay magmaydi. Uban pa igsoon ko nga dili gyud ka dili haom sa atong kaugalingon being a Christian. So muna mga kaigsoon atong i-advise diha kaninyong tanan, whatever happens, whatever situation, ato i-promote si Jesus. No? Ato i-recognize ang kanabang naagi pagbasa pa lang sa tao, pagkakita pa lang niya, kini siya Christian. Pagbasa niya, paglantaw niya, kini murag Christian. O sa inyo una-una, murag Christian o Christian? So dapat ang atong pagka-Kriston walay sambog. Pure. Okay? Pure gyud. Wala ba'y something kung imong bantayan nga mura makagning attempt o sabay sa kalibutan, don't do that. Don't do that. Mura bag sounds like nga mura kagning sabay, tungod lagi sa oso, tungod lagi sa yun ani ba? Igsoon sultian ta mo sa tinuod. Nabay nalawasan na. Okay? Nabay nalawas? Huwag ka na mga kaigsunan. Unang sa panahon nga ako magkasal, akong paniguroon ang iyang life. Not only nga mahimong legal ang iyang panag-ipon, kundi ang iyang relasyon sa Ginoo. Before ko mo conduct o kasal, igsoon ko mo undergo ginisig seminar. Nga naman, mas importante nga mahatag nimo ang kumpleto. Not only sa legal nga panagpuyo, legal ang iyang relasyon sa Ginoo. Adunay maayong relasyon sa Ginoo. Muna usa sa pinakanindot o pinakatahom nga dili nato dula-dulaan ang kinabuhing Kristohanon. I-try ko nag-check igsoon mga post niya sa Facebook. Basig mga murmur na diha, mga sa pana diha,
mga something nga daghang kayong po sa Facebook mga Kristohanon agatong mga mudi-mudi, mga imot-imot. Isa may maluwas na igsoon? May try to check no? Kasi maluwas na imong imot-imot diya sa Facebook? Ha? May kisa may maluwas na? Promote Jesus. Mura na ingon na mura na pog nangitag sympathizer. Ha? Don't do that. Dili makaluluoy si Jesus, kita may makaluluoy pag wala tay Jesus. Ha? I-try niyo uting kay ang Facebook igsoon unsay laman sa isulod. Wala mga kaigsunan sometimes atong kinabuhi kundi ta matudloan. Magpatuloy ta sa ato nga kinabuhi nga sa Tagalog pa. Marami tayong ginagawa sa buhay, pero wala namang kabuluhan sa mata ng Diyos. So, kailangan natin ayusin. Ha? Tingnan ang pinakamahalaga natin gawin araw-araw. Kung ano yung pinopost natin, kung ano yung ginagawa natin. Hindi lahat ng ating ginagawa ay pwede nating i-post sa social media. Ha? Hindi lahat. Kasi, minsan, kahit anong ginagawa, yung iba nasa CR, yung iba kahit ano. Para lang may laman yung Facebook natin. Mga kapatid, buksan natin ating mga mata. Dapat ito ang mangyari. Pagitaag niyo sa Bible, nakalimot ko. Kung ano man ang gawin mo ito para sa sigun sa imong buhaton, do it for the glory of God. Ha? May kaigsoon akong gipaningkamutan nga every time nga mag-post ko, adunay related being a pastor, related siya sa ministry, related siya sa buluhaton isip anak sa Ginoo, or related siya sa gibuhat sa Ginoo. Mga achievement nga gibuhat sa Ginoo, not about promoting myself. Ayokong mag-promote sa aking sarili, ayokong i-promote ang aking sarili. Gusto kong i-promote kung ano ang ginawa ng Diyos sa aking buhay. Gusto ko siya ang maparangalan, hindi ako. Kaya sa buhay natin, dapat isipin natin, huwag niyong gawin na parangalan ang iyong sarili. Huwag. Sounds like na parang magaling ka, ano pa man ang mga achievements mo sa buhay, paningkamuti, igsuon nga si Jesus ang ma-promote. Halimbawa, nga giluwas ka sa Ginoo, giayo ka sa Ginoo, gitagaan og kaligon imo mga anak, gitagaan og kaalam imo mga anak. So i-promote kini gihimo sa Ginoo sa akong pamilya. Pero sahay ang atong gi-promote kini itong paa, kini atong itsura nga nagkalain-lain ang itsura. Igsoon, always recognize God that He is good even in the midst of trouble, in the midst of pains in our lives. Naa diha ang pulong sa Ginoo nga mag-remind kanimo, magtudlo unsa di ay ang iyaha nga mga pulong. Akong tagapagtagad ang mga messages kay basig din ani mabasa unya mga kaigsunan ha. Okay, so salamat kayo sa mga kaigsunan nga naga-cooperate ini nga kagabion. Okay, gikan ni Brother Darrell. Okay, moabot ang panahon nga padadaan ko gutom ang nasod. Tanawa ra? Gutom
Gutomon ang katawhan apan dili sa pan o sa uhawon sila. Ha? Dili sa pan ug uhawon sila apan dili sa tubig. Gutomon sila sa mensahe gikan sa Ginoo. Ha? Ako ang Ginoo. Ginoong Dios mo ay nagsulti niini. Mga kaigsunan, maabot yun yung panahon na, pero karon kabalo mo, muratag naa sa dakong kumbira. Sa radio, sa TV, sa Facebook, sa YouTube, puros pagkaon sa kalag. Pero kabalo mo, kabantay mo ining tao nga mabunghan, pakangilngi ka na. Ha? Mamili nag-unod. Di ba, kabantay mo? Lugay na itong kinaog humba, Igson, katong humba, kung ano na, kining pilion ng unod. Munang usahay. Balhin-balhin kita. Ngita tagunod. Ngita tagili-ngilngig. Munang usahay, Igson, makasabot rin kita nga na itaw nga, di ko ganahan na itong memuwali. Kaya maigo ta. Mabuyagan ta. Ya, si Pastor Oyon ramagudaan ng kuan. Si Pastor Oyon raman ining kuanan nya kas dito di man mo uyon. Igsoon basahagi ko ng Biblia be. Dili mo ko nakabahin ako nga mo uyon ko og dili bisan ako nay mga panahon nga usay nga akong uno dili mo uyon pero kinahanglan akong itudlo kay ngano kinahanglang tudloan ako ang akong kaugalingon nga dili mo supak sa kabubuton sa Ginoo. Bisag supak ang akong unod, supak akong gusto, basta di gid ako supakon ang gusto sa Biblia. Igsoon nga naminaw karon gutom na kayo. Karon perti pambusuga. Perting pagkaon bisag asa daghang gawali manangalato lang tanig lato. Na uban igsoon nalato na. Ha? Ngita na pud taglain nga kuan pastor. Kanang muyon-uyon sa bisyo. Ha? Ngita tag pastor kanang muyon rag mainom tag tuba. Kanang mainom-inom rag ginagmay. Ngita ta na. Ano ba sa igsoon? Di ka dinay nga naagi mo pahuway aday sa kumulantaw de kay di man ta ma satisfied ana tungod kay ang satisfaction sa unod igsoon mangita gyud na. Ha? Mangita gyud na. Magisgot tag pagkabalaan daghan na ginamangan. Undang gina mga pinangga. Ha? Undang gina mga kaigsunan. So sa itong pagpadayon mga pinangga, ato ng tagaan o pagtagad ang asa mo to ha? Ang awit. Okay, mo balik ra ko ha, basahon ko ninyo mga messages. Ay lang maghawa da mga kaigsunan kay balik ra ko ha. Nya pod mahawa mo. Enjoy and stay blessed mga kaigsunan. Sa katapusan, siyara kayod ang maluwas. Ang magpadayo sa katapusan, siyara kayod ang gantihan. Isang dunay mga pagsulan, nawaton taong ikalipan, kasakit nining kalibutan, lumalabay lamang. Kung gusto mo lumaangkon, ang kinabuhi dayo, nawata ang Diyos
on air. Ang magpadayon mga kaigsunan hangtod sa katapusan, siya ra gyud ang maluwas. Walay mihunong managingon the quitter never wins. Ang muhunong muundang di gyud na matawag o matawa or madeklara nga mananaog. Munang ang magpadayon ngadto sa katapusan, ang magpadayon sa pagtuo, pagsalig, pag-alagad, pagsimba, pagyukbo, pagtahod, pagkinabuhi nga balaan, putli, matarong. Kay para matagad gining tanan nato mga kaigsunan. Okay. Salamat kay Brother Darrell. So, klaro igsoon nga maabot ang panahon sa kagutom. Munang kanang kagutoma mga kaigsunan, mayon ka nga di ako'y kuandre, di ako'y sudan, di na ko ana, lato na ko. Di ako'y humba dire, di na ko ana. Kung sa may mong gipangita day pulong sa Ginoo, pero karon ato ta dito kay naibulhaton sa Ginoo, sama nay kaon, murag wala man. Ay, unya na lang ko, kapoy man. Mas palabihon karon ang kaon. Munay giingon, matingala ta. Kana magwali bitaw ng pastor o niya, mag alas 11:30 na, mag alas 12 na, wa na, galingo-lingo. Nagapanghuyab na, gasigi ng lihok-lihok ka ng sampot, gasigi ng gawa sulod. Pero tinigyod, gikapoy na, mura na gyud na muguta sa naong, pero matingala ta. Nga inig hukaray na igsuon, makita ng gaso-aso na ng kanon, gaso-aso na ng humot na kayong sudan, mapagkaabti ka mga pinangga. Excited kaayo nga mag-ampo, gusto labi na kayo usahay na mag-ampo pitin taasa sa pagkaon niya perti ng gutuma, pero tinig yung bagulbulay pagkadugay pa ng magkaon mag-ampo ay pitin ng gutuma. Muna giingong pertugayang mahuman og kaon, pero okay ra, pero dugay kay mahuman ang wali perti bagulbol. Muna inahitabo karon igsoon. Sige lang kay mao magigusto na to. May gusto sa tao kining ining kalibutan na sige. Di ba pugod maayo nga digid masulayan mga pinangga. Laing mensahe. Ang katawhan maluya og pagsuroy-suroy gikan sa amihanan, paingon sa bagatan o gikan sa silingan, paingon sa kasadpan aron pagpangita sa mensahe sa Ginoo apan dili. Unsay sumpay mga kaigsoon apan dili sila makakaplag ni Amos. Igsoon sa ni Amos 8 ba ni? Amos 8 ngadto sa kapitulo 8 bersikulo 11 ngadto sa 12. Muna mga kaigsunan, dako kayong problema na. Tablaw tag pangita pero karon wa gyud bili ning pulong sa Ginoo. Wa gyud bili besa gunsaon. Mas importante pa ang buluhaton sa kalibutan kaysa buluhaton sa Dios. Mayang pagpaminaw da ni Dong Ryan Kilme, mayang gabi Pastor Kim, mayang gabi usab. Salamat sa tong igsoon nga naglantaw ining oras ug takna sa kagabihan. Gikan ni Brother Renel Dolinggoy, mayang gabi Pastor Kim ug sa tanan viewers dalaygon kayang Dios. Magpanalangin nimo Pastor Kim ug sa tanang viewers. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Gikan ni Ate Lot, mayang gabi Pastor Kim. Amen, amen. Gikan ni Nanay Lilian Ariza, paningkamutan tang makalikay ni ining mga 7 kabutang. Nasala man Nabasahon Panultihon 16 ngadto sa 19 adunay pagsunan sa kamatuoran. Madlok mo sultis kamatuoran kay ngano man. Base niya biyaan ta. Labi nagdato, labi nagkwartahan, labi nagsigig support. Mana mga kaigsunan, di gyud ko mo comfort. Muna din itudlo na to. Mo support makag madili atong isulting kamatuoran. Okay na ba uban igsoon ko nga bisag kuan balihay-lihayan kay nagsupport, nagtabang sa ministry, mahadlok mawad-an og support. Ang akong gikahadlokan ra kana mawad-an kog Dios. Kay ngano ang ministry wa na ko gisalig sa support sa mga viewers, mga listenero guban pa. Gisalig na ko sa Ginoo. Kay dinhi akong itudlo ang kamatuoran
ninyo nga kundi kita magtinarong di ta magsunod sa pag-alagad sa Ginoong nga matinud-anon mag-agad tag kwarta mag-agad tag bahandi panahon ug uban pa sa tong pagsunod sa Ginoo kanang pagkalagara igsoon ug mawala ng tanan imong gisaligan asa pa makapulota wala na ang kamot nga mopatay og inosenteng mga tao mga killers no? Ang hunahuna nga naglaraw og dautan ang magdali pagbuhat og dautan ang bakakong saksi og ang tao maghaling og kasamok tali sa managhigala grabe ni nga mensahe mga kaigsunan munay angay natong utingkayon og bantayan sa itong mga kinabuhi mga kaigsunan hatog yung klarohon may gabi Sister Divina mayo nga pagpaminaw og diya pa mensahe diring gipaabot gikan sa unang Korinto 10:3 busa kon mukaon kamo o muinom o magbuhat og bisan unsa buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios anara ka simple mga kaigsunan anara ka simple pagpasidungog o yung sahay kay daghan man kayong ainom tagamay niya sa man ako gina nga minong kagamay bino pasidungog na si Ginoo napayuban nga islight pa isagol pa herbal man guni sa herbal ay kuging na nga bino nga gisulod og baso og bino gisulod og botelya kana bang herbal yan na may pastor nga moon rag mananggot kuyog mo kay gamit tag inabugado ba ay kuging na nga kining kusog kay kang muuyon ka nga nagingon di ka muuyon nga mananggot pero magsigi po gagamit sa iyang produkto na magsigi ka gamit siyang produkto nya di ka muuyong mananggot ang sala man ang hunahuna igsoon muna mga pinangga dinhe atog yung iklaro isaysay nga di gyud pwede nga mo attempt bisag attempt na lang sa mga butang nga posibleng makaangin. Sa una nga paglakang di pa ka makasala, sa ikaduha di pa, sa ikatulo di pa. Di ba? Di pa. Pero sa hinay-hinay igsoon ko sa hinay-hinay. Muganoy kini sa pagpakasala. Di ba? Asa man nagsugod ng sala? Ay kung inang dito naggasugod igsoon og dako. Asa man pagsug ka ng pagpangawat igsoon ko. Di ba gasugod man na sa hinay-hinay gamay-gamay lang hanto dadako naka pilmero ngawat pa na og kuan itlog. Itlog lang saron. Atong ayaw sa direksyon nga posible kang mahulog. Sa paglantaw nimo halimbawa maglakaw ka. Mingon ang usa ka tawo, dong ayaw mog anha niya nang dapita 1 kilometer ahead. Mingon kay ngano man di ay tay, naay bungaw diha, naay suba dang lalom kaayo. 1 kilometer ahead, paha kalayo pa man ang 1 kilometer ahead. Mingon dayon ka, layo pa kaayo. O di pa ka mahulog kay layo pa man. Di ba? Ali ra bang simpleng mindset. Ayaw adto anang lugar ha, ang gilayon ana usa ka kilometro pa. Ay mog ana dan napikit kanay suba dan ay lalom kining pangpang. Pag moana mo mahulog yun mo, di mo kabantay, lalum gi kayo na. Delikado kay nang dapita, ayaw mo ganha. Layo pa hinoon. Pero, tuwa man ka dito padulong, di asa magina padulong sa maabot nga panahon? Asa magina padulong, di ba dito? Pero unsa ka ha, tumupadulong ka sa wala gyoy disgrasya nga padulungan. Di ba lahi? Lahi nga na kay gipadulungan nga dangerous, mo na gitawag danger zone, sa wala. So atong paningkamutan nga nagpadulong ta sa dapit nga walay posible nga hinungdan nga malao ta o makasala ta o makaangit ta, mas pabor gyud na siya. Mas pabor gyud na. Manausahay sa unang paminaw nimo, nindot nimo walay pastora kay uyon ra, okay ra. Pero ba nimo na pag layo-layo igsoon ko, uy, mura maglain na ni. Kabantay mo ito sa lidang wrong turn.
na wrong turn, nasayop ang imong pag-turn. Imbis mo left, imbis mo right, wagid matunong. Munang kung di ta mo follow og instruction, dangerous ang kinabuhi. Ha? Muna mga kaigsunan, usag yun kadako nga tan-awon pag-ayo atong klaruhon gyud ni. Kasi may feelings man nga to ang pagsunod sa Ginoo. Nindot ta dito, ganahan gyud ko ato. Nindot kay diha sir, ganahan ko ang lugar. Ayaw lagi mo anha kay delikado kay nindot man ko kay dalan. Kay timan ni dilibe tanan nga nindot nga dalan nga atong agyan maghatag kanato kagawasan. Di ba? Aba ka nindot dire kay highway spalto ni. Nging. Pwede dali ara. Pero sa unahan, putol din krasada. May pay maglakaw ka sa bati nga dalan kay sa unahan nindot ang padulungan. Namagoy mga taong gustong shortcut. Basa tag mensahe. Gikan ni Pastor John Ril Tunlas ang ubang tao nga mga bagsik o gara kayo, feeling isog, dili gyud patuo sultian sa pulong sa Ginoo. Maabot ra ang panahon nga inig-abot na sa kasuko sa Ginoo hastang hasan. Kining nas Pastor Kim kay magpaampo brada kay ako sa tiwasog abis kay hotdan mig suka. Beho na ako no nya na igsoon. Maayo dogoy. Kamoy huna-huna ko no. I-reels pa dayon. Kasapi gid mo sa Facebook. Ha? Mag-trending igsoon oy. Kaklaro. Pertindaghanag yung pilagod ka buok mga taong kailan ako igsoon. Nya, ha? Mo ana ka dito sa imong caption. Si Pastor Kim nananggot. Agkabuguya do kayo. Nara ba milobi aring likod mga pinangga? Nya, dili na ninunit ani siya, wala nakahayahay. Oh. So, nauna na ko ay. Okay, may gabi din Roy Roblico, may gabi Pastor Kim from La Libertad. Napailaing mensahe igsoon. May gabi Pastor Kim og sa tanan na kaigsunan karon nga naminaw. Sa naman to? Karon kaigsunan naminaw og naglantaw maayong gabi sa tanan labi na sa atong buhi nga Dios. Sa nawala. Watching in Dumangas. Ay na kag Dumangas Sport. Palabang me. Pastor. Oh. Muna mga kaigsunan, no? So salamat amping dia brother Brother Jeter. Salamat kay itong mga kaigsunan. Muna dili magpakasal. Kanang oyon rang mag-email. Ha? May mulong-ag. Ha? May mula ba? Nindot na siya. So, kung man tanahon, daghang mo oyon ra na. Ha? So, oyon rang mo sabay sa kalibutan. Oyon ra nang magsuroy-suroy mag-short ng mga babae. Oyon ra ipakita ng dughan. Wala gyud. Ha? So, kamo na igsuon kung asa malibre imong galag. Timan ini igsuon. Kami nga mga pastor wala mi katungod pagpugong kung asa ka. Og ni maniha, kami nga mga pastors wala mi katungod pagpugong og asa ka magpailalo mga pastors. Wala mi katungod bisan gamay. You have the right to choose. Og ako sa akong kinabuigsoon, og naay mananghid nako, pastor, adto ko dito, I will pray for you. Malipay gani ko ana. Kay naay mo abot malipay pug ko. Gipadala ka sa Ginoo. Karon kuha po ka sa Ginoo. Ana lang ka simple. Ako ray taong di magsakit igsoon. Ala, go. Welcome. Kung kusog ganitang welcome og tao, kusog putang mubuhi og tao. Kay nga naman igsoon timan ini, dili kita ang tinuod nga nag-iya sa tao kundi Ginoo igsoon. That is why atong paniguroon nga gunsay gitudlo sa Biblia mo'y atong mapaningkamutan nga atong makinabuhi. Apan dunay gitagana labihan
no daygon ka. Ako dito sa anak balik na ning mga bukol ko, ayaw na pagkuhan nga malaglag ka. O sana balik na. Nagulat lang ako nga mahinuklog ka, kay andam akong lawaton ka. Anak balik na ning mga bukton ko, kay gusto ko ngakson ka. Kulang pa ba ang akong luma? Nagipakita ko dito sa krus. Anak balik na ing mga bukton ko, ayaw na pagduha-duhan. Nagpakamatay ako, tumunog ang kanimo. Kulang pa ba ang gibuhat ko? Kay dili ko buo nga malaglag ka. O sana balik na. Nagulat lang ako nga mahinuklog ka, kay andam akong lawaton ka. Anak balik na ing mga bukton ko, ay gusto kong gakson ka. Kulang pa ba ang akong guma? Nagipakita ko dito. Kulang pa ba ang gibuhat ko? You are now listening with Pastor Kim.
dagdagan imong trono gibiyahan aron ako makaplagan dawaton ko ikaw sa ngalan mo may kaluwasan sa ngalan mo may kapaguhan sa ngalan mo may katapukan sa ngalan mo Jesus sa ngalan mo Jesus. Ikaw ang pulong, sukat sa siglalang. Bukan imo, mahog na ang langaw. Aron ako makaplagan, dawaton ko ikaw sa ngalan mo may kaluwasan sa ngalan mo may kapaguhan sa ngalan mo may katapukan sa ngalan mo Jesus sa ngalan mo Jesus sa ngalan mo Jesus. Tali kaniya tagang-taga mahimo kang anak sa Dios ug ako bidawa bisali kaniya aduna ko'y ako kaya ko anak sa Dios ug ako bidawa bisali kaniya aduna ko'y ako kaya ko anak sa Dios. Pastor Tim on air. Okay, sige po nagsunod ka namin sa Shine FM 95.9 nagsato nga Facebook Live. Good evening pag-usap mga guys mga ka-Shiners. Okay, so din hilang kukutob. Salamat sa inyong pagsunod. Salamat sa tanang galantaw o Ama na mga langit nun, salamat Lord sa imong kaayo gugma, salamat sa imong pagmahal. Salamat sa mga naminaw, Ginoo, salamat sa mga naglantaw sa tibok kalibutan o bisan asa man sila nga dapit. Lord, giyahi kami, tudloi kami nga imong pulong among makinabuhi na dili lamang sa pulong, Ginoon among yung makinabuhi adlaw-adlaw. Salamat Lord sa imong pagkagamhanan, sa imong pagkamaayo. Salamat sa walay undang o walay hunong ni mga pagatiman kanamo. Ang mga kaigsunan may sakit, may balatian, may problema, may kalisod man, silang tanan imong pag-aalimon Ginoo. Pag-aayuhon mo sila tungod kay Ikaw ang Dios nga mangayo sa tanang sakit, balatian, mga problema. Lord, sa mga pagpahulay, guyuguban ka hangtod sa kabuntagon, bisan unsa man nga among buhaton o bisan asa kami moadto, naa ka o Dios nga among kauban. Thank you Father God. Kining tanan akong giampo pinagis imong anak nga mga Jesus Kristo mulawas kitang tanan magaingon. Amen o amen. Salamat sa tanang gasunod aminaw ining oras ug takna sa kagabion. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Dinhin lang kukutob mga kaigsunan ang Dios magahimog mga dagkong butang sa tanan nga gasunod kaniya. Thank you and God bless kanatong tanan mga kaigsunan ko sa ngalan sa tibok pwersa ni nga mao nga sibianan kini si Pastor Kim Ryan Absin makasal mag-ining kini sa katapusan nga sa tanang plano sa tanang gusto